Magkano-gano gipakita ang Diyos ko sa ko sa spreader. Sakto na go-perd ko pastor ang gipakita ang Diyos sa ko akay. Katugaling kakanta. Kaya nakakita ko o kanang naay pagkanta na to pastor kay ang madawtan kay nga pulpog. Amen. O bagaw man na to pastor, nakakita ko diri talaga naay mga war angel gapalibot diri sa tuwa pa. Diri sa tuwa ni baon diri nagregos ko to o wala mo ga sa langit ng magkasyon ng pulpog. O pagkahuman ato pastor, nakakita ko pastor katugaling ka gitar ka. Kaya nakakita ko pastor kana gani pag gitar nimo kay naay ni spread nga kana gani kidlat. Amen. O nagrequest ko to blang mo ga sa itong magkasyon ng pulpog kana pakita ni Jesus. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I decree and declare by the truth and precious blood of Jesus, Holy Spirit of the living God, in the name of Jesus, dagan salamat nga kami imong giatiman, 24/7 mo kaming gibantayan. Ni kudlet dili mo sa iluan sa krupos ng mga mata nga nagamatino manon parigan. Ikaw ang Dios matino manon usap. Buhi ka nga Dios sa mong gilagaran, wala kay landon sa pag-usap. Salamat sa pagsipte mo kanamo. Pagputli mo kanamo pinagi sa balaan mong kalayo. Let the fire God and the Father, the Son of the Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kanapagkita ng Diyos Christ ako sa Spirit raw, sabta ka nang gopad ipakita ko ng Diyos Christ o ka ng mga anghel nga ka nang gabantay diri o garikis ang magasalangit kamay ka nang wala siya nabungkag ang ipakita ni Jesus Christ. Tapos paghuman ana, kita ka ko sa katugan na yung auto diri. Nakita ko na ini gawas sa ilaha nga bula. Ana nga. Kung tulo sila ka buo nga nakita na ko nga tulo ka bula. Ana nakita o garikis ang magasalangit kamay ka nang nabungkag to siya nga bula. O mo ko na siya nga representar sa pride ang katong bula. O paghuman na pagbula dito, ipakita ko ni Jesus Christ o kanang pansya. Kanaring tulo ka buok bitin ang usa lawas tas tulo ka pag ang ulo. Pag ipakita ko na nga ay sa repent nga kita ipakita ko kasi ta paglanta ko na kana dako kayo na siya nga bitin samtang nakita ko na kana nga bitin kadya sinaw-sinaw o samtang pagman kita gani ko nga malapo sa ulo sa tao mo bitin basta pagkadagoa o pagko samtang ipakita ko ni Jesus Christ nakita ko gani kita ko usa ka laki na nagtindog nga kabang siya kanang puti kaya sa nina lalaki siya tas ikat na siya gilitok nga o sa fire tas kita ko nga sayang kabot na dilaag nga kalayo nga nakita na ko tas pag-concept nga ipakita ni Jesus Christ ato kita ko nga mong bitin nga serpent kay nabungkag siya og namatay bugog ka kita para sa pwede Because the name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. Tanang klase ng mga traitor, ano nga dapat mga pulpos, mga tunamay is. I speak the word of God, the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sa imong mga matang parigad, walay tinabulang, dili mabutya. Ikaw ang Diyos nga nagalingkod sa imong trono sa ikatunong langit. Ug ang yuta tumbanan sa balaan kamanang mga tiil. According to word sa Salmo 11:4, ikaw nagalantaw sa tanang mga katawan. Ug ikaw ang Diyos nga nasayod sa nahuna, naka-loudspeaker kani sa imong idolongo. Diha sa imong dulongog parigad ug sa imong mga mata. Walay tinabunang dili mabutiag tanan madiyag. Ug ikaw ang Dios, haleluya, makapagkanaog ug kalayo batok sa tanang mga traidor nga mga espiritu ani nga David. I declare safety seal ug dili matarong. Ang grupo sa mga mata nga nagatamod sa kasabutan nagaplikar ni katuman ni pino nagkasing-kasing. Okay, buhi ka nga Dios mong gilagaran, puno ka sa grasya kamaturan. Yatong nagatamod sa kasabutan. The fire God, the name the Father, the Son, of the Holy Ghost, in Jesus mighty name. Nakadayon pakita ni Jesus sa kuha sa Spirit realm. Una na siya kakahayag. Hayag kaay siya na tao na iyang kinasuluran na ay lailay kurinti na nagawas sa iyang kinasuluran. Ug katong kurinti ni connect sa imong pastor o ni connect sa mga mata nagpatinud-anon og nag-request kog balang ka sa lang itong amahan ug samot siya og kahayag. Kung kadaong makita para sa nga Dios. The name the Father, the Son, of the Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, Jacob, Israel. Ikaw among Diyos. Buhi ka nga Diyos nga mong gilagaran kay landong sa pag-usab sa grupo sa mga katawan nga nagamatinumanan kanimo. Grupong imong gipili nga nagatamod sa sabutan, nagaplikar nagatuman libro na nagkasing-kasing. Ikaw ang Diyos nga makita puno sa Kristo kamaturan nagapupli. 24/7 mo kaming giatiman puno ka sa Kristo kamaturan. Imong gipamatudan nga ikaw mong kauban ug nagaw na ka kanamo ug kailan sa pag-usab. Salamat sa imong gugmang walay paglupad parigat. Tapos kang mudawat sa dungog gimay ikaw. Dungog gimay parigad kanimo dito. Fire God and the Father, the Son, of the Holy Ghost, in Jesus mighty name. October 26 to God be the glory. Devotional
So kini sila naka-appeal sa devotional. Okay. Devotional sa proceed ta Sunday School. Kadalo ni Pastora Robilin. Kung gihatag ang ikanapulo nga bayan alang sa mga libeta. Amen. Ang teksto nasa numeros 18:21 o 24. Sa langit daw salamat paligan ta. Sa kamatagon salamat sa iyong pagkamaayo, pagkamaunang paligan. I declare Lord God ka. Amagaban ka na kanamo o Diyos. Kamangbil ka ng Diyos. Sino siya sa mata mo sa panamo. Kung gano'n ka magahari sa mata mo sa panamo. Jesus Christ. Amen. So, 21. So, 21. Ang tama niya, ang bahin sa mga Levita, Regash 3 sa 21. Ihatag ko nga to sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel silbing payad sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagbuanan. Sukad karon ang katawan sa Israel dili na makaduol sa tulda nga tagbuanan aron dili sila makasala ug mamatay. Apan ang mga Levita mao'y mag-alagad sa tulda nga tagbuanan ug sila'y manubag sa ilang paglapas. Mahimo kining usa ka katulumanon nga dili na mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan ug wala sila'y kabiling gikan sa katawan sa Israel. Kay ang ikapulo nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin. Busa giingon ko nga wala sila'y bahin nga mapanunod sa katawan sa Israel. ang karon is adto sa mga Levita ingon nga adto sa Dios ni meaning ang Dios maoy naghatag sa ikanapulo ngadto sa Levita or ang Dios ang naghatag ngadto sa mga pastor dili sa dit ni siya gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga bahi nga ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel silbing bayan sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagtuanan. Amen. So, hallelujah. Sa tithes and love offering, no, naghisgot na siya halad. Japon sa napamanta sa ikanapulo uban nga mga halad. Ang tithes and love offering, dili ang kana inyong gihatag, wala na inyo na gihatag ngadto kang store. Amen. Amen. No? Ang inyong tithes and love offering, wala na inyo gihatag ni pastor nga siya ang inyong gitagan hinoon sa Dios ninyo na gihatag og ang Dios naghatag ang Dios ngadto kang store. Amen. Hallelujah. Leviticus 27:30. Iya sa Ginoo ang talang ikanapulo gikan sa abot sa yuta sa inani gikan sa umao sa bunga sa mga kahoy balaan kini alang sa Ginoo. Kun may buot mulukat sa bisan unsang ikanapulo niya mudugang siya pagbayad og ikalimang bahin sa bilin niini. So, mo to siya no. Ang tanang abot nga o mga inanig gikan na sa Dios. Amen. Hallelujah. O tanang bunga o inani o sa mga kahoy iya kining gibalaan. Amen. So dahil nga istorya, no? Ang tanang abot gikan na sa Dios. O ang Dios ang muhatag ngadto sa iyahang tao nga iyahang piyal kanato. No, mao nang mga Levites or mao nang mga pastor like Aaron, no? Hallelujah. Or sa uban nga mga term, mga ari. Amen. Hallelujah. Ibrahimta. Silbing bayad silang pag-alaga sa tudang tagbuanan. So ang ikanapulo nga bahin nga gihatag ninyo ngadto sa Dios, maingon nga ang Dios naghatag ngadto kang pastor silbing bayad sa iyang pag-alaga ngadto sa Dios. Hallelujah. Siya sugat karon ang katawan sa Israel dili na makakaduol sa tulda nga tagbuan aron dili sila makasala o mamatay. So kaniadto like sa atong miagi nga Domingo nga ang mga hallelujah sa pagkakaron ang hallelujah sugat karon ang katawan sa Israel dili na makaduol sa tulda nga tagbuan aron dili sila makasala o mamatay. So hallelujah. So, explain ni Pastor Ana. Sila may gipialan ni Ana og sila mo'y manubag sa ilang paglapas. Amen. No? Sila'y manubag sa ilang paglapas kung giunsa nila na pag-manage kanang balay alang puanan, giunsa nila na pag-atiman o pag tudlo ang mga tao, sila mo'y manubag niya na ngadto sa Dios. Tungod kay gipial man sa Dios ngadto kanila
ang mga katawhan. Amen. Hallelujah. Ingon siya dire. Mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mo sa tanan ninyong kaliwatan ug wala sila kabilin gikan sa katawhan sa Israel. So, based dito sa Deuteronomy 18:14 about atong mga tulumanon na nga mga buluhaton nga dili na mausab nga para siya basta tulumanon na siya nga dili na gyud mausab. Hallelujah. Amen. Pila pa ko. Okay. 30. Sa 24. Ingon siya dire. Mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mo usab alang sa tanan ninyong kaliwatan ug wala sila'y ikabilin gikan sa katawhan sa Israel. Ug wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel. So, tulumanon ang paghatag sa tithes and labo offering ngadto sa mga Levites. Nga naman, sila nga mga tao ang walay umah. Sila nga Amen. mga tao nga dili na mangita og trabaho. Tungod kay gipiyalan sila sa Dios sa pag-manage o sa pag-atiman sa tulda, sa pagtudlo. Katungdanan nila nga mudawat sa gihatag sa Dios sa inyong gipanghatag. No? Kay ang inyong gipanghatag dili totally si pastor ang nag-receive ana. Hinuon ang inyong gihatag ninyo ngadto sa Dios. Ug ang gihatag sa Dios ngadto ni pastor. So, sa nana nga sitwasyon, unsa man nga mga paglapas ang iyang nabuhat, siya ang manubag. O kana nga tulumanon nga kana nga buhat, nahimo na siyang tulumanon ug walay si bisan kinsa nga makausab ni ana. Amen. Hallelujah. Kaya ang napulo nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin. So, ilang bahin, no? Ingon nga ang gihatag ninyo ngadto sa Dios, gihatag sa Dios ngadto sa mga Levites, ingon nga ilang bahin. Tungod kay wala sila lagi mapanunod o wala sila kabilin nga mapanunod. So that's why si pastor hindi mo sunod no? Sa iyang kabilin mo din. Okay, playin ta. Hallelujah. Kay ang ikanapulong gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin usa giingon ko nga wala sila'y bahin sa mapanunod sa katawan sa Israel. Hallelujah. Amen. Ayon yung abri sa Deuteronomy 14:22. Kung higustuhan kan akini o maglibay kamo atubangan sa inyong panimalay atubangan sa Ginoo nga inyong Dios ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita nga nagpuyo sa inyong mga lungsod kay wala man sila ipanulong doon. Amen. Ug mga kanilo dito sa tubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion diin adto siya simba aron makakapon kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Amen. Kung kamo layo sa dapit nga puanan nga iyang pilion, padugay ang inyong pagbaktas ug dili ninyo mahimo pagdala ngadto ang ikanapulo sa inyong abot nga ihatag ninyo sa Ginoo, ibaligya kini ug ang halin mo inyong dadon ngadto sa dapit nga mao gipili sa Ginoo nga inyong Dios. So, ang Dios naghatag siya og mga sugo nga kung sa diha nga asa matag tinuig nga mga halad kinahanglan nga atuan siyang gaynon og dadon ngadto sa templo aron nga maghiniusa nga pagpasalamat ngadto sa Dios. Ug diingon siya nga kan-una to ni uban sa mga panimalay or uban sa mga katawan ug nagingon siya sa katapusan nga hallelujah. Ang ako nasabtan pastor, sa diha nga kita mo hatag og bahin sa Ginoo. Amen. Tinuod jud nga ibuko niya ang panalangin Amen. sa dugang sa atong pamilya. Kaya sa una pastor, sa wala na ako pa nabuhata sa una, bisan sa pagpamiliti pa yung simbahan magalisod ko. Apan karon sa diyang ako nang gibuhat pastor. Salamat makahatag. og bahin, Hallelujah. Makasimba. Kunya sa tanan ng utang, iya wala di ako gikulang. Muna, Amen. salamat, pastor. Pagagpagan atong buhi nga Dios. Say nakuha nimo karon. Sige. Ang nakano ko sa minsan nga kanang gigon kaniya nga kanang yan ang Jesus Christ nga ay na sila mga Sunday school nga kana ganing
nga kung atong gigahin nga para sa Ginoo panguntahan nga kani nga kini nga tithes ako gani tithes nga para gani sa Ginoo ato ihalan kung ato ang i-promise ato sa Ginoo ato ko na tumanon tungod kay dili man ato pwedeng tumanon ang ingon nato tungod kay niya naman Jesus oo dili kung may utang oo kung magaingon ra kag oo matando ra gani ka so pirmado na nasamahan Amen. ingon so ngayon ito og dili po tag kinalan nga mubulam og tithes kung mulam tag usa ka 100 gikan sa tithes mo ato ibalik ang 600 di ba kung dako kayo siya tungod kay 600 nga 100 rin mong giulam pero imo ibalik 600 tungod kay hindi naman ang pulong sa Dios nga dili pwedeng hulman ang tithes at love offering tungod kay para man na sa iya og dito pwedeng hulman para dili ta mag-suffer og motong. Amen. So pagkakaron tuboy. Glory to Jesus. Kay mo na anak apel nakapas sa mga Sunday school. Kuman sa atong devotional, proceed sa Sunday school. So karon okay. Okay, God bless sa tanan. So muna ang mga katawhan nga gipiyal sa Ginoo aning dapita. Ang Ginoo ro gyud bahala ani. Amen. Dali sis, may buntag. Dali. Kay Ginoo ro gyud bahala ani. Kining sa small house. Okay, na Lord, ikaw ro gyud bahala na Lord. Doon ang uban sa gawas oh. Ikaw ro gyud bahala na Lord.